Ini ang buntag ng mga igsuan. Mag-isgot about the Word of God found in Habakkuk chapter 2, verse 2 and 3. There's a very one-lining verse ng igsuan niya ito. Nasayod na silang tawag. But this morning, we will recall again the Word of God. Aron mahinduman nato pagbalik ang iyang gisulti igsuan. And diha sa pagmatinud-anon sa Dios, iyang ipamatud-an niya kabuntagon once again. Atong basahon ang pulong sa Dios, nagaingon, and the Lord answered me and said, write the vision, make it plain upon tables, so he may run that reads it. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely come, it will not delay. God never break a promise. Hello? Buto ka ba nini? Nga ang Diyos dili gyud mo pakyas sa iyang saan. Kinsa ni kato? Hallelujah. Ang Diyos dili mo pakyas sa iyang mga saan. Maybe this time, igsuon, nagkalain-lain na itong sitwasyon. I'm not God. Wala ko makatugkad sa iyong gibati. Pero matag sa nato doon ay sitwasyon. Most of the time, doon tayo mga struggles, natin mga butang ipaabot. Some of us, igsuon, doon ay frustrations. Some of us are attacked by affliction. Ang uban ka nato, igsuon, doon ay ipaabot. And then, hangikikapoy na gipulaan na. This morning, we're also going to talk about sa kinabuhi ni Habakkuk igsoon nga niabot pud sa iyang panahon nga doon na siya pagbagulbol, nagareklamo siya, daghan kaayo siya og complain against sa Dios. Kinsa na naka-agi nga nag-complain sa Ginoo? Kana ko. Labi na ang complainer dita. Anapit ang batasan gyud nga kusog kaayo mo reklamo. Kinsay maingon og amen? No? Unsa man to sinan? Unsa man singin na? Unsa man to di ba? I remember igsoon wala gipili niya attitude even those people igsoon na dunay close relationship sa Ginoo, and Habakkuk is a prophet. Usa siya ka propeta, usa ka siya ka sinugo sa Dios. Miabot ang panahon igsuon, mabisan taliwala sa kadako sa iyang pagtuo sa Dios, bisan taliwala sa iyang nindot na relasyon sa Dios, miabot ang panahon nga siya naga-complain. Now before this Habakkuk chapter 2 igsuon, as you read the word of God in Habakkuk chapter 1, almost all of Habakkuk's writings and words are complaint. Puro reklamo. Hallelujah. But before tayo magpadayon, mag-aangkot tayo, Ginoong Diyos. Balaan ka. Huwag ang imong pulong sa balaan. Balaan na ang kinaperong tapos magadawang nini, Ginoo. Thank you for your anointing and your presence this morning, O God. We give you praise in Jesus' name. Amen. God never break a promise. O kinahanglan nga ato ni siya igsuon, ibutang sa itong kasing-kasing, ubani og pagtuo that really our God, your God, the God that gives you life, ang Dios na nagaluwas kanimo, dili gayud siya mugubaon sa iyang gisaad kanimo. Now, if we will read the Word of God igsuon in Habakkuk chapter 1, kung imo basahon na igsuon, pagsugod pa lang sa Habakkuk chapter 1, in verse 2, nagaingon siya, O Jehovah, O Ginoo, hangtod kanusa, mangko magsigigan po, hangtod kanusa mangko magsigig, pakigsulti kanimo, matod paninigson, hangtod kanusa mangko magtuaw, hangtod kanusa mangko mag-cry out, hangtod unsang panahon na igso, Ginoo, nga magsigig kog hangyo kanimo apan ikaw dili mo tubag. Isay makarelate. Walay kalainan kani ato og karon. Kung naa may complainer karon igsuon, mahilig mag-complain, mausap kani ato. And it is written in the book. It is written, it is in
Daghan siya og reklamo. Kung imong tanawan ang pulong sa Dios, tama ang iyang gireklamo. Naa siya sa husto igsuon. Siguro doon ay panahon nga gikapuyan na siya. Sig, ampo, puasa, buhat sa kabubuton sa Dios, padayon sa pagtrabaho sa bulungaton. Doon ay trabaho si Habakuk sa diyang mga lagad ka sa Ginoo. Ang tinuod nga nagpapangalagad sa Dios, doon na gayoy trabaho. Hello? Mga lagad ganito sa Ginoo na gayoy trabaho. O kung ikaw doon ay pagtuo sa Dios, mangita doon kag trabaho diha sa Ginoo. Hallelujah. Amen? Mangita ikaw sa buhaton para ng Ginoo. Okay? Wala na mauso ng PPP karon 3-piece. 4-piece na uso nun. Ang 3-piece sa una igsuon si Pastor Sammy kabaluan ni kay karaan po kayo ning kuan ihimlok. Okay? Sa ganito pasinaw, paminaw, pasinaw, pauli. Dili naman ang sinaw ang bago kay sinaw naman na daan. Mabuti pa sa mutigsuon nga sa pagpangalagad sa Ginoo, dili nato pwede nga sakyan na lang nato ng APPP raman ko sa church. Dinhi sa pagpangalagad sa Ginoo, sama ni Habakuk igsuon, dili buti pasabot nga ikaw tao nga giluwas Ginoo, luwas na ba mga igsuon, giluwas na sa Dios right? Gitagaan ka sa Dios ug kinabuhi. Dili buti pasabot nga kung ikaw dili pa man perpekto sa imong pagpangalagad sa Ginoo, dili ka makapamuhat kay walay perpekto nga gigamit ang Dios. Hallelujah. Ang tanan mapakyason nakasinatig pag-atras, nakasinatig pagkahagba, nakasinatig og kahugawan, mga tao nga diin hugaw basta nang hugaw apan ang gibuhat sa Dios gihawas gikan sa yanang pagpakasala, gibag-o ang kinabuhi ug gigamit sa Dios sa dako nga paggamit. Dili ka hambog sa Ginoo. Dili pwede mo ingon ang tao mo isala ba mo nahimo si kuan man kaingon mo ni ingon ani ko. Kay kana ang mga tao igsuon matarong na sila sa ilang mga mata. Kung ikaw magmatarong sa imong kaugalingon dili ka mo suwag. Hello. Praise be the name of the Lord. Daw nini nga kabuntagon sa diha nga nagsige si Habakuk og reklamo igsuon, sige siya complain diha sa Ginoo. Panitubag ang Dios. Ingon siya, and the Lord answered me. Ug ang Dios mitubag ug siya mingon, isulat ang pananawon. Buti pa sa igsuon nga taliwala sa kapakyasan, taliwala sa kahugawan, taliwala sa rampant nga kadautan, injustices igsuon. Makita nimo ang kahugaw sa kalibutan. Ang Dios makigsulti pagyapon sa iyang katawan. Nakigsulti ang Dios. Ang Habakuk, at that time, down kahit si Habakuk igsuon. Abalan sa ingon sa Dios. Gihatagan sa Dios si Habakuk o pananawon. Pananawon in English igsuon is vision, and the other word of vision is revelation. I want you to know in general that the book, the Bible, nga kanang nagsapaw-sapaw diha sa atong mga likod, samtang kamo na diri nagatanaw igsuon, dili pod sa tubangan ng akong gisulti igsuon, is the word of God, the whole revelation, the whole plan of God naa diha sa libro sa kinabuhi. Di pa sabot ang nabati ni Habakuk, ang nakita ni Habakuk igsuon, ingon ang Dios isulat. Munang perting daghanang sinulat. Isulat ang pananawon. Himua kining simple. Not only just plain in order for you to understand it fully. Apan ang tinuod igsoon ang pulong sa Ginoo, dili masabtan sa mga tao nga walay interest sa word of God. Until you will give an interest, ihatag mo yung panahon nga ma-interest ka sa pulong sa Ginoo, you cannot comprehend. Hallelujah! Sa unsay gusto sa Dios nga ipasabot mo na ang Biblia, bisag kung saon pagbasa sa mga tao nga walay interest, moingon na lang sila, di ko kasabot sa Biblia, libog man ang Biblia. Now I want to address this word right now sa mga Kristiyano, igsuon.
that even if how many years na mga lagad sa Ginoo, kung dili ganita magka-interest sa pulong sa Dios, dili mo uswag ang atong pagpangalagad tungod kay ang Kristohanon, ang kalag igsuon, mutubo lamang ka na, muuswag lamang na, mulambok ang imong kinabuhi sa diha nga ikaw magtuon, mamalandong, magbasa sa pulong sa Dios o magkinabuhi pinaagi nini. Matod pa dito sa laing portion sa Biblia, version sa Biblia, Habakuk igsoon, and the Lord answered and said, write the vision and make it print upon the tables, upon tablets, so he may run that reads it. Matod dito sa another version, the hero will run to it. Katong mga tao magabasa niini, wala siya naghisgot kini kung sa kapleng nga magbabasa sa Biblia, apan nagahisgot kini tao igsoon nga dunay kanang gitawag og passion to study the Word of God. Ang Biblia para naman sa mga pari, para na sa mga pastor, no. Para na sa matag usahan nato mga igsoon tungod kay ang tao mabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. Try to ignore the Word of God in your life. Tingin niyo igsoon, 1 week without reading the Word of God, you will become dry. Tingin niyo magbasa ka sa pulong sa Ginoo every morning, and you will feel that there is something from inside nga nag-flow igsoon. It's like you are drinking something. Sa diya magbasa ka sa pulong sa Dios igsoon, sultian ikaw. Sa diya ang Holy Spirit kauban nimo nga di nagatagamtam sa pulong sa Dios. Imong mabati sa imong tutulan nga nagkaon kag chocolate. Tinuod ba ka nang isulti ni Pastor? Yes. One time igsoon, kausalan ko na kasi natin, which I can testify that the Word of God is truly a food. Pagkaon yun na. Doon ay panahon sa kong kinabuhi, nga samtang nagbasa ko sa pulong sa Ginoo, ug nagapamalandong ko unsay buti pasabot sa Dios, samtang nagatagamtam ko sa unsay gisulti sa pulong sa Ginoo, akong mabati nga doon ay katangis nga nagdagayday sa akong tutunlan. Our God is powerful. Hallelujah! Sa may kapuslanan ng Holy Spirit, He can do miracles. Makahimo siya mga butang igsoon nga above the normality of your life. Labaw pa sa normal. So kinahanglan ang pulong sa Ginoo, dili lang ta magtuon kay kinahanglan ta mo pakaon. I was once in this kind of attitude. Magtuon lang pulong sa Ginoo kay muwali ra ako. Magtuon ko pulong sa Ginoo kay mutudlo ra ako. But you know, unsay gusto sa Ginoo, tuni ang pulong sa Dios aron magkinabuhi kaniini ug sumala pa sa pulong sa Dios dito sa Josue 1:8, ang tao nga nagpamalandong sa pulong sa Dios, ang tao nga nagakaon kanunay sa pulong sa Dios, ang tao nga din kanunay nga nagabasa sa pulong sa Dios ug nagkinabuhi niini, muuswag ang iyang kinabuhi ug ang pag-uswag igsoon kalag lawas ug espiritu. Ato palakpakan ng Diyos. We need the Word of God. And it's important igsoon kung imong tan-aw ng Biblia from Old Testament to New Testament, God always say, write! Write! Isulat! Muna kita mga Kristohanon, kinahanglan natay notebook, natay ballpen, kinahanglan isulat nato kagabi, nag-study ko igsoon, even ang imong dreams, nga din doon na kay katingala, even ang imong unusual dreams, kinahanglan, nga imong isulat diha dayon, kay basta gani, gikan sa Ginoo, and then ikaw, dili ka ay maghatag pagtagad niini, pagkaugma, dili na ka mahinumdum. Ay kawatan ni. But do you know what the enemy wants? He don't want you to grow. Dili siya gusto mo uswag ka. Dili siya gusto mahigawas ka. Dili siya gusto nga mahimo ka, muuswag ka. Dili siya buot nga makakaton ka sa unsay gusto sa Dios ipabuhat kanimo. Kay kung makakaton ka na, delikado iyang kinabuhi. Mao ni mabuhat sa yawa nato igsoon. Himuon kang tapulan. Himuon kang maduha-duhaon. Himuon kang bungol. Himuon kang buta. Himuon kang malingaw ka sa mga butang sa kalibutan. Nga
balita. Imbes nga pulong sa Dios ang imong pamalandungan adto ka sa uban nga makalingaw. Mga batan-on Korean novela. Pastura, batan na sa okay, ano po sa mga tiguan? Kami na po. Itong balik at wala tiguan mong binatan-on. Every one of us, matag ko sa nato igsuon, kung gusto ka na makita nimo, bisag kapila kapag igamit sa Ginoo, bisag kapila kapag gusto magsakripisyo para sa Dios, kung wala kay knowledge about His Word, dili madugay mahagba ra gihapon ka. So this is very important that the Word of God, ingon siya sa Hosea 1:8, meditate on it. Pamalandungin, kinabuhian, dili kinahanglan igsoon na daghan kag nasayran. Ang importante kanimo, matag Word of God imong gi-apply sa imong kinabuhi. Are you there? Hallelujah. Why panahon, pastora? Abi niyo ang tao gani nga diin walay panahon. Ni anang mga butanga buti pasabot dili na mao iyang priority. Kay ang tao gani nga diin kana kung kay unsa gani ang imong priority. Bisan pag magbaha, bisan pag magbagyo, imong gyud na siyang buhaton kay priority nimo. Ang Word of God, pag dili siya priority, wala tayong panahon. Word. Di pa sula. Di na sa Old Testament to New Testament. Always God says, write it, write. Word doon na, baga kay Biblia, kay nga naman. Sige siya kinang write. Write it, write, write, write. In order, na katong magabasa nini. Katong gitawag. Anong nga makakato nini. Anong mabuhay nini. Abi niya mga igsuan. Alang kaginsan yung pulong sa Ginoo. Una sa tanan, di gamit nato ni anong nakalimutan maluwas. Apan labaw sa tanan. Alang kinis pagkuswag nimo sa pagpangalaga niya kanina. We want to be blessed. Kinsa may di ganahang panalangin. Kinsa may dili ganahan ang imong kinabuhi igsuon muswag. Muswag ka financially, muswag ka materially, muswag ka spiritually. Kinsa man kay dili gusto nga makabati sa tingog sa Ginoo. Kinsa man kay dili gusto makakita og panan-awon sa gingarian sa langit. Kinsa man kay dili gusto nga magdangkog-dangkog nga langit nun. Hallelujah. Apan hangtod nga dili nimo ihatag ang imong kaugalingon una ngadto sa Dios. Ang Dios una nang ihatag siya kaugalingon humana ang iyang trabaho. Nini panahon na ikaw na pod ihatag nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. And magsugod ka in love sa iyang pulong sa Ginoo. Digua ang imong kinabuhi sa pulong sa Dios ug sultian ko ikaw mulakaw ka sa katuliid uban ang gahom sa balaang espiritu. Si Habakuk nasayod siya sa pulong sa Dios. Kabalo siya unsa ang Dios nga iyang gialagaran. Ingon siya, Ginoo, di ba ikaw may magapanimalus-alan kanamo? Ginoo, di ba ikaw may among tigpanalipod? Dili ba Ginoo ikaw musilot man sa mga makasasala o sa mga tao nga walay pagtuo kanimo? Is it right? Musilot ang Diyos. Manimalus ang Diyos. Alam siya katawan. Di ba Ginoo ikaw man ang Diyos sa panalangin? Di ba ikaw man ang salibdanan sa imong katawan? Di ba Ginoo ikaw man ang magtatago sa among panginahanglan? Siyempre, abi niyo maigsuon kining panginahanglan, mo ni pinakajutay nga butang. Mo ni pinakaubos nga klase sa panginahanglan. Kaning pagkaon, kani atong tiyan, kining sudan, kay sa Ginoo, kini ipakapinra. Hello. Aha. I don't know kung namiyamiin mo ng Ismael baka mo puro man mo nakamas. Sige, may kisbutayan sa unang saan kaagi. Makatawa lang sa balay. Sa una, sa bagupang nangalagad sa Ginoo, bilak.
mo testimony, mo testimony mo hila kay walay sudan. Mo na yung mga kuan pa ka na bata pa nga mga pagbati sa pagpangalagad sa Ginoo. Madugay dili na ka magtagad niya na. Ang gabi ninyo sa panahon nga dili na ka magsigig tagad sa imong pagkaon, sa panahon nga dili man ka magsigig problema unsay imong isulob, mao nay panahon nga dasagan ka sa Ginoo sa imong panginahanglan. Nagani ka magproblema og pagkaon, kaya nga naman anak kay full trust Ginoo, makita nimo daghang pagkaon. Pero the more gani nga imo ng pangitaon, that's why people of the world right now igsoon was looking for food para sa stomach, para sa tiyan. Wala na'y panahon sa Ginoo. Mga tao naa sa kalibutan, pagkaon ra ang ibutang sila matubangan, dili na makapangalagad sa Diyos. Pero alam niya itong mga tao nga naa nasilad sa Ginoo, dili babagang pagkaon. Kaya nga naman, kung may pagkaon, di magpuasa ka. Hello. Okay. Now, actually, ang Diyos, daghan kaayo og nganong giuna nato ning pagbasa sa pulong sa Ginoo. Tungod kay naa diha nimo makita ang iyang mga saan. Diba, I said, God never break a promise. Ang promise is igsoon na sa iyang pulong. Dili ang turko mo saad nimo. Dili na mao sa ara ang atong gisgutan dinhi. Asa man ka mangitag promise sa Ginoo, pastor? Ang mga tao nagdagan mangitag danggo, mangitag malalagna ang musulti nila unsay gisultis Ginoo. Apa naa sa Biblia ang gisulti sa Dios. Sa dihang magbasa ka sa pulong sa Ginoo, moabot ang punto o Dios nga dunay portion diha mabati nimo nga ang Dios nakigsulti nimo. Gitawag na siya grima. Samtang ang verb dili pa siya magkigsulti kanimo, gitawag siya logos. Sa diha nga diin dunay panahon igsoon nga naminaw ko og usa ka awit nga katong giawit sa ato ang kuan lampara diri sa iba kana mo man mga sikat sa unang kanta. And then ang akong kamot nagpatong sa bago kay -1 na tawag sa una. Nagsige kong paminaw Christian song. And then miabot ang word sa Ginoo. Kini nga word of God nabasa na nako sa Biblia pati ang i-remind sa akwa. Wala ko'y Biblia nga gigunitan atong panahon. Apan ingon ang pulong sa Dios gamiton ko ikaw, panalanginan ko ikaw, pauswagon ko ang imong kinabuhi. Atong mga panahon na igsuon, naa mi sa kalisod, naa sa kawalan-on, naa sa kalibog ang ulo. Apan samtang nagapamalandong ko sa awit igsuon, ug tungod kay nagabasa ko sa pulong sa Ginoo, wala diha ang Biblia, dili ko nagtindog sige ko paminaw sa awit, mikalit lang ang Holy Spirit og humong, gamiton ko ikaw, pauswagon ko ikaw, himuon kong dako ikaw, pinasahi ang imong kinabuhi. Samtang nagsigog paminaw, nagsigig tulo ang akong luha. Nganong do natoy revelation igsoon niadtong panahon na gi-confirm niya kung sa gibasa nako sa iyang pulong ug atong panahon na sa nagbasa ko, nagbasa ko sa pulong sa Ginoo logos siya apan sa diyang naminaw ko after pila ka adlaw nahimo siyang rima sa akong kinabuhi. Basa kayo yung pulong sa Ginoo niya, huwag yung tandong, huwag na nahimong rima pa. Wala pang po yung rima kung dili ka magbasa sa pulong sa Diyos. So kailangan magbasa ka. Basaha ang pulong sa Ginoo. Pamalandungin na igsuon. Wala makain na huta na lang yung panahon sa pagbasa sa pulong matag adlaw. You take a portion igsuon. Sa mga nagkaon kag pagkaon buntag udto hapon. Ingon ni ana usab ang pulong sa Dios. Hallelujah. Kinalan pakano nato ang atong kalag. Kay kung naa palang machine nga makakita sa kalag, ang tao nga wala nagbasa sa pulong sa Dios, imo makita
Dito sa Jensen before, apil ko ka, conference. Hadlo kayo. Kaya naay bisita dito, invite gikan sa laing nasod. Nga ang iyang gift, mailhan ka, nagbasa kang bulong o wala. Linya ang mga pastors and leaders. Pastors! Di basta-basta mga igsuon. Na ay mga pastor na ang sing-sing perting dagkuha. Gold. Ang kwintas perting lagpala. Makita gawin mo ang ilang ministry, grabing pag-uswag. Wapo kay mga sakyanan. Na ay kaugaling mo mga basang bang. Paghikap sa tiyan. White sword. Hadlok. Now, nag-give anak ni mulihok. Hikap mo ng tiyan. Kasi mo yung dagkutang tiyan tanawon, pero di ay ito pagkapot sa pulong sino, wag na sunod. Hello. Hallelujah. Si tiyan ang igsuon. Dili ganit ta magbasa sa pulong sa Dios. Do not expect that your life will change. Why mausap? Kulatahon ta na ato ng sukmakon, ato ng liguag Biblia, ato apaka ng binditahan, ato apaka ng dihugag lana taman sa ginawa. Antod nga siya mismo, dili magpakaon siyang kaugalingon sa pulong sa Dios. Matingala ka lang, nga naman akong kinabuhi, dili maging kumuuswag. Hallelujah, kay nga naman, ang pulong sa Ginoo, hugas ang pulong sa Ginoo, martilyo ang pulong sa Ginoo, sapang sapsap tigib siya, ang pulong sa Ginoo, simpilya, nga mubago na to, muhinlo na to, sapsapan ta, ang pulong sa Ginoo sa hinagiban, na duway sulab, tigbaso ta, pagbasa ni mong parting sakita, agay-agay ka, sagdi lang, kaya nga naman, makaayo ka na kanimo nga to sa unahan. Nasa pulong sa Ginoo, hindi ng mga batanon, pag-ingon nga, ayaw ka mo pagpili o dili mga Israelihon. Niya, ingon dayon ng tawhan o huna-huna sa dalaga, puro ulitaw, Israelihon man, yung mga Pilipino man ta, isun man magitag Israelita, dili, Pilipino yun ato. Wa kasabot, wa may pamalandong, kung sa nagpo pasabot, editor, di po siya balik-balik. Ang lain nga pagpasabot niya na nga ikaw na alagad sa Ginoo, ano lagi mo panakop og unbeliever? Kay grasya lang na sa Ginoo, kamo mga unbeliever karon nga nahimo mong believer. Masalamat mo sa grasya sa Ginoo. Palakpakan mo. Grabe siguro linuhuray sa mga asawa, puasat tamas ginawa ang mga luwas. Kanang ilang partner dili Kristohanon, mag-suffer gyud ang Kristohanon. Ora kamong karong mga single pa, ay mo patakagdasman. Sa dili pa mo mangitag uyab, ampo mo sa Ginoo. Pangayuan ninyo sa Dios. Puna ang inyong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Digwa ang inyong kinabuhi. Busga ninyo ang inyong kalag sa mga mando o mga pamaagi sa Dios. At dili mo mahulog sa pagsulay. Kay once kang matagak mo sa unbeliever igsoon, magsugod yun. Kaya imbes unta nga ang inyong kaminyoon, wedding ring, ang katapusan ana, suffering. Ang mga anak ay hindi maging sila sa lang gusto. Ayaw sila, wala nang wapo sa Kristohano na. Sa una. Asa ka. Gigubuhan. Gusto na ako ka-open sa ilaha, hindi na ako gusto ng tago-tago. Hindi na ako gusto ng yung agbasit mahibubos. Ano mo kayo ubos? Kaya ubahibos mo, hagbay mo mahibubos ninyo.
Ginoo, dili na kadali. Abi niyo sayo ra matawag simbahan. Basta mosulod ka, Kristohano na dahil ka, no? Ang Diyos, wala mo tanaw sa imong gawas. Ang Diyos, nagasusi sa kasing-kasing. And ang tao, hindi makatugad sa kasing-kasing sa iyang isig katawa pa ng Diyos, nakakita niya na. And everything itago nimo diya sa imong sulod, it will be revealed. Ipagawas na sa Diyos. Sa diyang higugmaon ka na niya, igsoon, sultian ta ka. Bisag unsa pa imong kinabuhi, imo man sigurong gidala ang imong lawas ngadto sa church, apan nagpadayon ka sa pagbuhat og tago. Tangal kang putlon na sa Ginoo. Kaya naman gusto niya imong kinabuhi, mahimong panalangin ug ikaw sad makasinabi sa iyang panalangin. God will prove that His word is true. When He say it, He will do it. Hallelujah. Pagbasa niyo sa pulong igsoon, do not argue with the word against the word of God. Don't argue with the word of God. Ayaw nagsupaka ang pulong sa Ginoo. But ask God's wisdom to obey. God, ask God's courage. Hallelujah. Ask God's strength. Hallelujah. Nga kung kini karon nga imong gibasa, kasupak man sa usay naa sa imong sulod, ingna ang Dios Ginoo gusto mo mutuman ani. Give me the strength to obey. Hallelujah. Sa diha nga magbasa ka sa pulong sa Dios, i-confirm na sa Ginoo in another form. Sa diya magbasa ka kanunay sa pulong sa Dios, He will confirm. Maybe He will confirm it with dreams. Dili ang dreams maguna yung paghuman mo kuan sa dreams o mo pag-abli mo sa Biblia. Basa sa Biblia, and God confirm it in dreams and in vision, pananaw nigsoon, makita nimo mahimo kang seer, makita nimo usahay magbati nimo, moabot ka nimo igsoon do na kay kanang still small voice nga mabati, this is the right path subayan ni or else ang Ginoo mag-warning sa akong life igsoon. I know that dunay mga gift nga ako na napasagdan sa akong kinabuhi before kagabi gi-recall sa Ginoo ang mga gasa nga nagalihok sa akong kinabuhi ug buot sa Dios nga magamit na alang sa iyang buluhaton apan miabot ang panahon igsuon sa akong kinabuhi nga kuan ang akong focus wala na dito sa ipabuhat sa Ginoo tungod sa kadaghan sa atake sa kaaway because dili ko maayong piniyanan. I admit igsuon that there were times nga ang mga gipiyal sa Ginoo akong gipasagdan. Unya nangita ko og laing butang nga makahatag nako sa satisfaction to serve God. But hangtod na dili mo buhaton ang Dios ang kabubuton sa Dios, mura kag nakasulod sa vacuum. Hallelujah. Ang Espiritu sa Dios nasa sulod sa imong kasing-kasing. Apan imong paminaw mura kag gigapos, mura kag giputos, mura kag gitabunan igsoon. Kay ang Espiritu sa Dios gusto gyud na siyang mudilaab, gusto gyud na siyang muawas hangtod nga dili nimo tugutan ang imong kaugalingon nga makagsuod panayo sa Dios. Kanang kalayo na sa sulod, magpabili na siya magbuot sa sulod. Ingon siguro ta, saan nagpagpangalagad? Higupang tapos Ginoo, pero wala may kalipay. Naara sa sulod, nagbundo, nagbuot. Nabati naman mga igsoon. And I pray to God, Lord, set me free. Kinsay na ipag-ampo ko yun na. Tagai ko o Diyos yung kagawasan. Wala akong kabaluon sa akong buhaton. But I want to be set free. And I want to enjoy serving you. I want to be free, igsoon. Liberated ko mga lagad sa Dios. Libre ka makadaig sa Ginoo. Kana na magdaig ka sa Ginoo niya kamot murag nagpilit, murag na inang tagot nang ka. Dugay kay ba. Ang kanta pating bibuha. Ang sulider gidensinga na sa singot. Pero ang nagpakpak na sa
Tungod kay dunay gapos, kinahanglan na siyang matantang. Dunay gapos nga kinahanglan matantang. Unsa man ang unang makagapos na to? Sala. Hallelujah. Sala. Apan sa diha nga magsikag basa sa pulong sa Ginoo igsoon. And then ubanan ang pagtuo nga naa kanimo. Naa naman tay pagtuo. Kaya naman mo mga pagtuo. Di na ta pareha kadagkog pagtuo. Ang uban, nagsige pa yung taon dito, liso pa lang gyapon, wa gyud yung taon kadakon. Ang uban po na anong ta nitubo na unta pero kanang nadako-dako na mo to Christmas ning gihimo ni Sisoy sa balay. Wa man na mabuhat sa init, dinaga na mo kalaya ang dahon. Di gani pa insaktuhan sa kinahanglan nutrient sa iyang lawas. Ang ato pong kalag-igsuon, dili gani makakuha sa insaktong nutrients, pulong sa Ginoo nga kinahanglan idigo sa imong kalag, mag-anang putang kalawos. Hello? Hello? Yung mo na ikahasan kung isaad ni mo Ginoo. Huwag man lagi matuman. O pangutan mo po sa Ginoo, na unsa na makakaroon, nagpadayon pa baka. Nangayo primero perting isuga, magpahayo sa Ginoo, abtag tulong kaadlaw, nag-anang nagkaluya, abtag simana, 2 ka buwan, nalimot na kung sa iya ni pangayo. Resultian na mo igsuon. God will not break His promise. Okay? God has His own timing. Sa dating mo ng Diyos, for the vision is yet for an appointed time. Ang Diyos na iyang timing. Pag mo ni Habakuk, ano sa man Ginoo? Hulat lang. Na ay timing ang Diyos. Dili ang Diyos atong ulipon nga pag-ingon nato kinahanglan nga mahitabo ni karon. Ginoo nag-ampo ko kinahanglan nga karon mahitabo ni siya. Even if you pray specifically, wait for it. Have reverence with your God. Hallelujah. Wait for His timing. Igsoon. Kay kung ingon ana man galing nga dugay na ka nagaampo, apan wala pa tubaga, gitest sa Dios ang imong pagsalig diha kaniya. A testing of trust. Hallelujah. Ingon sa Habakuk, ano sa mga Ginoo man ni malos? Anong sa mga katawan? Siguro pipila ka nato nga igsuon, nasakitan, nakasinati nga gibetray, nakasinati igsuon nga kanang gidaot ka, gilubigan ka, injustices, wickedness, nakasinati kag imo niya sa mong kinabuhi. Nya mo ingon siguro kadugay mo nang lagad Ginoo. Apan ngano man nga wala man ako makita ang imong giingon nga ikaw magkapanimalo sa alang kanamo. Wait for it, ingon siya. For the vision, the revelation, the promise is yet for an appointed time. His word is true. Mingon ang Dios nga walay butang imposible alang kanako, ang imposible alang kanimo. Naay mga panahon sa ka-testimony igsoon dito sa bukid. Pastora, unya yabot ang panahon wala sila kaon. Sige ang baha, wala income. Dito. Kaya ang pamulawan igsuon, nagbaha, pero kusog po ng baha, mga langkat po ng bulawan, anurun po. Wala sila income, wala makasaka ng pagkaon, kaya dili makasaka ang mga motor tungod sa kadakog yun sa tubig. And then, gutom na kaayo siya, tulo na kaadlaw, hangtod daw, nga nakabasa siya sa pulong sa Ginoo. Usahay manggod, pag naan na ganitas problema, makalimutas saan sa Ginoo. Apan sa diyan nagbasa siya sa pulong sa Dios, wala siya choice, tulo ng adlaw walang kaon, nakabasa siya. Di atiman manggaling sa Dios ang mga langgam. Di atiman manggaling sa Dios ang mga kabulakan. Wala sila naghago, wala sila nagkalinyas, wala sila naghappy igsuon. Apan makita nimo nga ang bulak matahom ang mga langgam nagalupad wala atiman, apan gibuhi sila, gipakaon sila. Niluhod siya igsuon, gingnan niya, unsa pa ka ikaw? Unsa pa ikaw? Kung gitagaan ka sa Dios sug kinabuhi, ikaw nga labing bilinon kay sa tanang binuhat ining kalibutan na niluhod siya nila siya sa Ginoo. Look, dunay pag-ampo or wala lang kanimo. Usahay mo na tong pag-ampo magawas ba ka magwaras buot. Ang iyang pag-ampo igsuon tininuod kinasing-kasing niluhod siya Ginoo. Nag-ingon ang imong pulong,
nagingon ang imong pulong, giatiman mangganit nimo ang mga langdang wala sila naghago. Giatiman mangganit nimo ang mga bulak nga diin bisan pa si Solomon sa iyang kadato dili makatubong ang katahom sa iyang mga biste sa katahom sa mga kabulakan. Ako pa kaha. Ditagaan mo kinabuhi. Gihimo ka nga sama ka sa dagway sa Dios. Hallelujah. Gipurma ka sa Ginoo sa iyang mga kamot. Sa tanan niyang gihimo ikaw lang ang iyang gihaguan. Gihaguan ka galing sa sinugdanan. Yung pagtuwig soon na karon dili kahaguan sa Dios. Bukod siya igsoon, i-claim niyang saan, imo kumpakan on Ginoo. Wala padugay igsuon sa iyang katingala na ay nalugtong ka. Igug siya ng man sa pag-ampo, ayo, na ay nalugtong, nagdalag bugas, gihikap sa Ginoo. Wala may balunga, wala na sila'y kaon. Aba dato mga oras sa igsuon, niabot ang tabang kay ang Dios mamati sa usa kapag ampo nga matilanon. Hallelujah. Ano magsige kong share sa akong kalisod before? Tungod kay dakong testimony kung giyon sa Ginoo igsuon. Usa na siya kadakong testimony. Usahay uban maulaw sa ilang kaagi. Apan sa akong gihimo na mo siyang katawanan na lang karon. But during that time na namin sa kalisod, wala kay kwarta, wala kay pagkaon, naa pa ang balatian. Natural kung wala pagkaon, na balatian, sipo ang ulo, magsigig inawayan. Na ay di ko patuwa ng bahalag saging basta lang. Dili na tinuod. Pag mga pas mo na wala kurto ng utong anak. Namiro sa wala gitarang nga nag-thunder. Iganto ka pamahaw ayaw gyud sagin sa kilid nga mamaak dito. Isa sa inyo sa puto ubay kamo. Depende sa attitude. Hallelujah. Kanunay na akong i-share igsuon kung ginsa sa Dios. Unsa kada ko nga testimony changes life. Hallelujah. Apan doon na pa'y mga saad ang Ginoo. Oh, ningon ang Dios. He has a time. Na siya'y appointed time. Kinsa sa inyo doon ay di pangayos Ginoo. Kinsa sa inyo nga dugay na kay nakalimot na lang sa inyong gipangayo nga hangtod karon nainumdum na pud mo wa lang gihapon. I don't think na tanan ninyong prayer wala tumagas Ginoo. Napay matingala ka, nagampo ka karon taud-taud na ana. Unya mingon pa yung ka dili man imo Ginoo. Okay man ni pero katong ta ba katong isa. Okay man ni Lord, pero mas nindot yung tagatong isa dugaya na gito Lord. Ingon man ko Lord ko raise nga ng blume ni abot. Hello? Na-appointed time ang Diyos. Na-siya appointed time for your family. Kinsa na kasi natin problema sa pamilya. Kaning pamilya igsuon, muna-unang yatakis kaaway, kaya pagka ang pamilya ganit magguba, magkalisod yun ang pagpangalagad. Unang mag-uol yun ko pagka magtiayon gani, makabati ko nga anang tunga-tunga sa simana nagsinumbagay. O baka nagkinamrasan. O baka nagkinawayay. Kiniron, duha-duha ni mahitabuan eh, makasimba o dili. Usahay ang bana na lang tunga sa simbahan, nagibili na asawa. O mga madugay igsoon sila na yung duha. But I will salute to the people nga diibisa pag nagsinumbagay mo, ayaw yun ninyong i-appeal ang Ginoo. Bahala dagko mo bukol, ari gyapon mo sa simbahan ka mong duha. Hello. Manimbag yapon nga naman, dili appeal ang Ginoo, di tubo-tubo na nagamay. Kanangin na ang klase ng mga kalat. Mailhanin mo din na magtapad o lingkod. Lagyo na kayo. Turas pikas ang isa, turas left ang isa. Unang sa mga liyo na mag-ulit.
Lama, nagagi mo sulti kay anak ginasahan. Dili apil ang Ginoo. Kay pagka apil pagani natong Ginoo. Kung naa tay kasabog sa tong panimalay, bata pa na way buot pagyud na sa pagpangalagan sa Dios. Ha? Kailan na to ang hamtong ug dili. Ako mga anak, mga mayon nga totally hamtong sila pero hindi rami panahon buntag sayo na binagsanay pa mi. Usog bakos. Yung Chris mama, hindi ko alam. Tulad. Pag ibakos pa na, pag mag-ilis kayo, praise and worship pa na, simbahan. Dagko kayo nagluha, abin mo na pasensyahan. Part sa kanang gitawag o pagtubo. Patubuon pagpangalagan, na panahon igsuon, maglanis bis taxi. Naghinilakay, kaya kung ka panudlay, nasakit pang sudlay direct sa mga lipstick, at doon na kayo pa kakuman, ang madala sa chinilas, ang sinilas pambalay, kaya nakalimot sa dinali-dali. Kaya kaya naman lumulingkod na magaling ko dito, dali na! Kaya wala siya makuman, nas taxi. Ang rider ta, luminaw na nga mo. Ako, dili mo kaya ano, di lang yung magwali, mag-minister, nga naging kang customer. But we have to stand by the grace of God. Pwede ba ko pastor may hindi sa kumuwali ron, kung man ako nag-study gabi kay nag-away mis taxi rin. Tumog mga santo may mga angel pareha namin yung igso that we are fighting against the enemy. And then usahay apektado mi, makamrasan pud mi, maigusan mi. But we stand in the grace of God. Kaya importante ang buluhaton sa Diyos. Ang Diyos. Ay pa mo, pwede mo yun, ipusin ba rin? Nag-away mi. Pastorari, ipusin ba rin na naman? Ayun sana all. Nayubos ka, nasakitan ka, wala matuman ang imong gusto, wala patubagay mong pag-ampo, dunay kabukat, dunay kalisdanan, bisa pagway kwarta, pagbaklay, aron maabot ka, alang sa buluhaton sa Ginoo, magsinati magitagin yung anak to test your trust to the Lord. Testing your faith. Hallelujah. Woo! Na siya appointed time for the family. Wala perfect family, it's soon. You cannot find everyone here on earth. Hallelujah. Apan ang Diyos wala magatawag sa mga perfecto. Nagatawag siya sa mga tao nga gustong magpahulmas Ginoo. Mga tao nga nakaila sa iyang kaluyahon o gusto nga diin magpasakop sa paghulmas Ginoo siyang kinabuhi. Na siya time. Guningon ang Diyos, buta kong testimony kaganina. Aning pagpangalagad, kung walang may perfect family lagi. Siguro ikaw nangalagad ka, gusto na yung ka, mundin sa pagpangalagad, ay pagbabag, mong bana, ikaw bana, gusto din ka mangalagad, babag ang asawa, o baka ha, ang mga batalon igsoon, ilang mga ginikanan mo ibabag. Baka ha, ang inyong trabaho, ibabag inyong decision, nagihimo igsoon, manahimo, nga hindrance, aron nga matuman, ang plano sa Diyos sa inyong kinabuhi. So kung God has His timing, at kung ikaw mutuo lamang magpabilin nga magbarog nga maligon igsoon, pinaagi usab sa pagpadayon sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, muabot ang tubag sa imong gipangayo sa Dios sa iyang kaugalingong timing. God has His appointed time. Na siya appointed time. Dunay panahon igsoon nga ningon ang Dios paghulat. Ginoo mo niya akong buhaton paghulat. Reklamador lang kita. Gusto na kong mubuhat ang Lord. Wait! Okay Lord, I surrender Lord. Hulaton ako ang imuhang gusto, imuhang panahon. Mao na ko ang akong prayer. After o pila ka buwan, ningon na po ko, Ginoo buhaton ka na. Ginoo, di ba nag-pray ka na?
dalaga kulitaw, ayaw mo pagpaapura. Paghulat mo sa timings, Ginoo. Nakakay gipangayo sa Dios. Ginoo, nanay gipangayo sa Dios. Ang dalaga, naghuwag notebook o ballpen. Gisulat niyang ideal man. 1 up to 10. First, Christian. Second, Christian. Third, gisulat. Black. Sa to? Tall, dark, and handsome. Never mind. Abi yung mga igsuon, ingon ang Dios, pangayo kamo, wala ko makaangkon, kaya wala kamo musuki sa Dios unsa inyong gikinahanglan. Usahan ingon ang Kristohanon bisag unsa basta hinatag sa Ginoo, nya katagag bungi mo reklamo. Right! Pagsulat, pagkahuman ang buwan, Ginoo mao ni. Ayaw po pag-selfish. Lord, kanang kinahanglan mo. Iyahon panputanan. Christian, guwapo, puti, taas, naikutsi, naibalay. Naay bank account. May credit card. Stable. Selfish na. Ayaw sa nangkuan. Paminaw, Ginoo. Kaya unsa kinsa man dyan imong gusto. Silimin po. Unsa man dyan imong gusto. Silimin lang. Nakuha kay wisdom, magpataka na kag sulat. Pamalang nung sa pulong sa Dios, unsa man yung kabubuton sa Ginoo alang sa mga Kristohanon? Unsang klaseng tao? Unsang klase? Ako igso na minyo ko, wa ko'y mananagdan doon ko, pero kung kailan, unsang planos Ginoo? Akong pagtuo ang tanang plano ako. Walang patakag dasmag. Kung I reap what I sow. The consequences of my wrong decisions. Why mahimo? Ang nakanindot lang tungod kay sa ato nga nahimo nang nasayop ang desisyon, makahimo paghapon ang Dios, paghimo sa dili maayos mong kinabuhi nga nindot sa tubangan. Duha na mo kaumagan pug nagtuig amin. Swerte kayo mo nga na mas Ginoo sutian ko. Dili ni para nila para ninyo na. Tinood na. Ako, makainggil ko, grabe Lord. Salamat na imong gipili. He has His time for everything. Na season ng Diyos. Na siya timing, na siya appointed time. Na siya appointed time. Karon kay nagsulat man lagi na itong napulo kakuan. Tall, dark, and handsome. Matali na daan. Christian pag-4 na. Kinahanglan na ibang bank account 5 na. Sa pa to? Karon kay upat naman katuig, 5, 1. Yaningo mo siya 5 years, mag-inyo na kuha mo kinabot. Kay bisag sa unya tan-aw, tulo na man yung qualification sa pulo ang naa. So sa nahitabuig son, gibiyaan niya ang iyang gipray and then siya may naghimog desisyon. Hindi ganit na makapaabot sa will sa Ginoo. Wala gingon ang damandama imong kaugalingon sa consequences. Okay. Hikapay mo katapay. Oh. Minaw-minaw po. Amen. Tinuod akong gisulti. Is the word of God true? Yeah, the word of God is true. Is true. He has a time for the church. The church sa kaigsuon na ay revelation ang Diyos din niya. And today ang tamo, sa kataas na sa panahon, doon ay revelation ang Diyos sa
calling sa akong life, nga diin kung mahitabo na sa akong life, maapektuhan ang church. Doon na siya pananawon ng Diyos, naghatag pananawon ini nga ministry. Na ay pananawon ang Diyos sa atong ministry, sa akong personal life about the ministry. And dili lang nakaisa sa makadaghan igsuon. Wala pa ko magpastor, nanay pinadayag ang Diyos. Nanay padayag ang Diyos. Hallelujah. O kung o mo na hinungdan nga no, akong gisig pamalandungan, hinungdan makayong ko nga, pinasahi nga mga pagsulay, dili basta-basta na sinati ang emotional turmoil sa akong kinabuhi igsuon. Kay nga naman, dunay tawag ang Diyos. Matag ko sa nato dunay tawag ang Diyos kung nagkanilain ang atong posisyon. Diya sa church, we are part of the body of Christ and we have different position and space, post in the church. And wala ko sa diha amingon ang Diyos nga tawgon ko ikaw, himuon ko ikaw nga magtutudlo aron sa pagpauswag og mga tawo nga din muli pag-abot sa panahon. Kana nga mga
We cannot be forgiven until we repent. Kasi nag-assume ta nga gibuhat nato ni okay ranis Ginoo. God is grace. Apan sa Dios sigsoon, dili maliwala ang pagpalansang ni Kristo sa cross. O kinsa lang tong tinuod nga naghinulsol. Judas, kanang sneaky boy. Ako nang nakatunan. Sa buot pasabutan ng Judas, sneaky boy. Kanabang si Judas, pertindang ngoy-ngoy ug hila. Tungod kay gibaligya niya si Kristo. Apan nganong niresulta siya sa paghikog. Tungod kay ang iyang sorry sa iyang gibuhat igsoon, wala moabot sa tinuod nga paghinuson. Peter also, iyang gipasakitan ng Dios pinagis pagpamaka. Dili na ko siya kauban during the time nga si Jesus gikulata, gibulog. Dili, di ba? Namakak si Pedro 3 times. Kung sa naitabo after si Peter nakarealize nga nakasala siya, batok ang Ginoo nga susod sa Dios, nidangoy-ngoy pud siya hila. Si Judas, midangoy-ngoy og hila. Si Pedro, midangoy-ngoy og hila. But what is the difference? Si Judas, wala makasinati, makadawat sa kapasayloan gikan sa Dios kay ang iyang pag-mourn sa iyang gihimo, wala mo resulta paghinuson. But look at Peter. After he mourned, godly mourning, godly sorrow, he repent. Naghinusog siya ug nakadawat siya sa kapasayloan gikan sa Dios. Sa atong kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo, He has His appointed time in every area of our life. And punishment because of sin is real and true. It will come. Moabot na siya. Hallelujah. Kung dili ang Diyos moingon, itolerate lang niya ang atong pagpatuyang. Dunay adlaw sa paghukom. He has an appointed time. Galing lang ang Diyos. He is a God. Usa siya ka Diyos nga mahinay sa kasuko. Taas o pailog. Kay naghulat siya sa adlaw nga kita tinuod kayo nga maghinos. Yun na the gracious ang Diyos. He has His time. He has His appointed time. His word is true. He will never break His word. Ang iyang gisulti siyang pulong, iya gyud nang buhaton. Wait for it. Ulat lang. Ang akong gi-challenge sa inyo nini nga kabutagon ng son, ayaw tuguti nga makita lang na sa imong mata. Nga moabot ang panahon makaingon ka, bitaw mo man ni gisulti na sa una. Karon ni anak gyud. Be a part of it. Hallelujah. Ako maghinunsulta. Biyaan gyud nato ang sala. Biyaan nato ang kahugaw. Biyaan na nato ng mga pinulungan nga dili maayo. Biyaan nato ng mga buhat nato nga atong gipanagtago. You cannot hide from God. Wala siya mo tanaw sa purma nato sa gawas. Nagatanaw siya sa motibo o desire sa imo. Kasing-kasing, He can read your mind. Makayon siya sa pagtanaw. Bisan pa, makakita siya sa atong gihimo sa pinakangit-ngit nga dapit. Bisan pag mutago ka sa ilalong atuwa ang Diyos. Bisan pag muadto ka sa halayo nga dapit atuwa ang Diyos. Bisan pag muadto ka sa kawanangan anaa ang Diyos. Kaya imong Diyos gamanan. And this morning, our God is with us. He wants to move us. Even how big our God is, makahimo siya sa pag-adto sa mga dapit na di nato kayang adtoon. Makahimo po siya pagsunod sa imong kasigdasan. Meaning nga kabuntagon. I want you to stand and give a heart to the Lord.
igsoon, dili lang karon kutob. Dili lang karon kay niya ka. But pamalandungi ang pulong sa Dios. Og tagai og desisyon kini alang sa imong kinabuhi. Are you going to continue on sinning? Or are you going to stop? Because you have a true God. Doon na kay tinod na Dios. Dios na din mga panalangin. Aban Dios usab nga musilot. Hallelujah. Gusto ang Dios nga malipay tas pagpangalagan nato niya. Hallelujah. Buot ang Dios nga makakita ka unsa siya kagamhanan nga mamuhat sa imong kinabuhi. Ningan si Joshua, kung gusto ka mo pili, kinsay imo alagaw. Tumanon ba nimo ang Dios o dili? Naa kanimo ang desisyon. But like Joshua said, like this morning, akong gingnan ang Dios. As for me and my house, as for me and my house, we will serve the Lord. Lord, kung ikaw makahatag man gahom, na imong gikuha si Jesus, gikan sa gahom sa kamatayon mo siyang ipanaw, nagasaad ka, nga bisan pa, ug naa na sa bakbak sa impyerno ang usa ka tawo, pwede siyang maluwas tungod sa imong buhay. Hallelujah. Iduduan ba sa yawa mo kinabuhi? Get out from it. You have the power to get out from it. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. He has His appointed time. He will not delay. He will not break His promise. His word is true, and it will come to pass. Mabut ang adlaw, igsuon, alang sa mga matinunanon, alang sa nag-antos, alang sa nagsakripisyo, alang sa nagdisiplina, nagpugong siyang kaugalingon, you will go to heaven. Makikubal ta kani hangtod sa kahaturan, o dito igsuon, magakalipay ka sa wala kay katapusan. Tinuod ba na yang saan? You believe it? Yes, isukin namin. Now I will tell you, if we keep on sinning, we cannot live there. Dili ta makapuyo sa langit. Nining urasa ang Dios naghatag na to grasya. To test the sweetness of His love. Makadawat ka sa grasya alang sa kausapan sa iyong kinabuhi. Sa kinasing-kasing yung soul, tugyan ang kinabuhi sa Diyos ng oras. Kung imong giila, you are nothing. You cannot do anything for yourself. Damag sa Diyos. Siya ang atang Diyos. Gamahanan ka Diyos. Nga makahimo sa tanang bulan. As we sing this song, Lord, meditate the word of God this morning. Iskin sa kasi nito so ang piwa ang mata, malalang sa Diyos. Ito yan imong kinabuhi sa Ginoo. Gilan mo nga ang imong paglaom siya lamang. Ito yan imong kapalingan at kaniya hindi nakabuhi tayo. I feel the presence of God is here.